Baranon, ngayong hapon sa tanan, kaniya usab kami aron sa pagmantala sa mga pulong sa Ginoo nga okay tuyo sa Dios aron nga ang katawhan masayo tung unsa ang tuyo sa Dios sa matag usa ka kinabuhi kaniya usab kami aron nga tagsa usab kaninyo ka kinabuhi makatungog sa maong pulong sa Dios. Usa mga igsoon, nagahangyo ako diha kaninyo sa pagpaminaw nining kahaponon sa maong pulong apan sa dili pa tamang sugod magabuo na kita. Ginoong Dios na labing kamahanan nagahanyo kami diha kanimo Ginoo nining kahaponon nga Dios ka nga magapamuhat Lord God. Salamat sa Ginoo sa imong grasya uban Ginoong Dios sa imong kaluoy nga daw gugma Ginoo nga wala ipagtubag nga magapamuhat Ginoong Dios sa matag usa. Bisan pa man Ginoo ang pulong Ginoong Dios ilang masabtan Ginoo ilang masabtan Lord God nga mao kini katuyuan nga mao kini Ginoong Dios imong katuyuan ngadto sa ilahang kinabuhi sa among kinabuhi Lord God. Bisan pa man Ginoong Dios ang nagapaminaw ang tanan Ginoong Dios nga makadungog maablihan ang ilang hunahuna o kasing-kasing Ginoo nga masabtan nila Ginoong Dios ang imong kabubuton o kining tanan Ginoong Dios among ipasalamatan gitugyan diha kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga igsoon, nausap kami alang sa pagmantala sa pangpulong aron nga ang tagsa-tagsa kanato adunay kasayuran kung unsa gayon ang kabubuton sa Dios nganong nabuhinta dinhingin kalibutan ug nganong gihatagan patag gininhawa sa matag adlaw o mao kini ang katuyuan sa Dios nga masabtan nato pinaagi diha sa iyang pulong nining kahaponon. Mga igsoon, adunay uban nga nanikamot alang sa pagtinguha sa maayong kaugmaon. Adunay uban nangandam alang sa maayong kaugmaon para sa ilahang kaugalingon o para sa ilahang pamilya. Ang matag usa kanato nangandam para sa maayong kaugmaon. Apan maigsoon aduna pay mas labaw niya ng tanan nga angayan nato nga masabtan before ta mamubiya dinhi ning kalibutan kay tagsa-tagsa kanato ug walay usa nga mapabiling buhi kanato dinhi ning kalibutan matag usa kanato mubiya dinhi ning kalibutan busa mga igsoon ang ngayon nato nga masabtan ini kahaponon ang katuyuan sa Dios before ta nga moatubang diha sa Dios. Usa atong tinguhawon ni kahaponon nga masabtan nato ang iyang pulong. I hope nga pasulod din sa inyo ang unahon o kasing-kasing ug inyong pagadawaton ng maong pulong maong mensahe ni kahaponon ng mga mawang katuyuan diha sa atong buhi nga Dios. Sabtang adunay sa uban mga igsoon nga nakapuliti na lang sa pagpangita o sa pagpangandam alang diha sa maong kaugmaon nga ilang maangkon. Aduna po'y uban nga nangita o kadangpan, nangita o kaduulan para ang maong kaugmaon maangkon. Apan mga igsoon sa makausapa aduna pa'y mas labaw ni ang tanan nga atong tinguhaon sa tambuhi pa kita dinhinin kalibutan kay matud pa unsa man gayud ang angay nga pangandaman sa tao sa tambuhi pa sa dinhinin kalibutan umas unsa pa gayud nga mas angay pa gayud nga pangandaman sa tao sabtang siya aduna pay gininhawa ug kusog kay sa tinuod lang reality sa usa ka tawo nga adunay gininhawa wala siya nagunahuna dinha sa iyang kamatayon nagunahuna lang siya diha nga sabtang buhi pa siya maningkamot ug maninguha gayud siya sa tanan butang nga iyang angkon. Apan mga igsoon kung ang pulong nagaingon kinahanglan ang tao mamatay sa makausa o tapos niya na hukman sa Dios matod pa sa iyang pulong Hebreo 9:27 kung ang tao mamatay sa makausa o tapos niya na hukman siya sa Dios mauni igsoon mali katuyuan diha sa imong kaugalingon ngano nakabaton ka pa gininhawa karon matag adlaw ngano nakabaton pa ka gininhawa kay adunay tuyo sa Dios diha sa imong kinabuhi kay dili siya gusto nga mobiya ta dinhi kalibutan nga dili nato masabtan ang iyang kabubuton kay matud ba nga ang tao kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. Mga igsoon kung adunay hukom sa Dios sa matag usa kanato humanta nga mamatay angayan nato o angayan diha sa imong kaugalingon ikaw nga nagapaminaw nga nakadungog nini maong mensahe
before ta mubiya dinining kalibutan kay matod pa sa pulong nga kinahanglan mamatay ang tao sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios ug kinahanglan niya sa imong kaugalingon karon masayon ug masayran nimo kung unsa ang ihukom sa Dios sa imong kaugalingon sa atong kaugalingon mintras adunay kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato sa matag adlaw mao nay purpose sa Dios diha sa imong kinabuhi nganong aduna pa kay gilinhawa matag adlaw nganong aduna pay kusog nga gihatag sa Dios sa imong matag adlaw kay gusto niya nga masabtan nimo nga before ka mobiya dinhi kalibutan masabtan nimo nga adunay hukom inig atubang nimo diha sa Dios adunay hukom matud pa sa pulong adunay hukom nga atong pag-atubangon inig kamatay sa usa ka tawo kung adunay hukom diha sa usa ka tawo human sa iyahang kamatayon unsa man mao nang mga igsoon nga kinahanglan ka o kinahanglan ta nga masayod kung unsa ang hukom nga ihukom sa Dios kanato kinahanglan sa imong kinabuhi karon ang imong mas pangandaman dinhi kalibutan mao imong kamatayon pisikal kay human sa kamatayon pisikal mo atubang ang tao sa Dios aron hukman ug kun adunay hukom sa Dios sa tao sa iyang pag-atubang kinahanglan ang tao masayod sa usang klaseng hukom ang ihukom sa Dios kaniya o diha kanimo karon nga namatay og sa mga nakadungog hinitak naa ang pulong sa Dios nagtudlo ug nagpahinumdum kanunay nga ang tao hukman sumala sa iyang binuhatan maayo man o dautan igsoon kung nakadungog ka hukman ka sumala diha sa imong binuhatan maayo man o dautan kay kinahanglan mo atubang kitang tanan diha kang Kristo Hesus aron ang hukman aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat maayo man o dautan dinhi sa kalibutan ikaduhang Korinto chapter 5 verse 10 bulahan ka karon igsoon kung nakadungog ka bulahan ka karon igsoon kung nagapamati ka kay mao kanay purpose sa Dios sa mga kinabuhi nganong aduna pay kininhawa matag adlaw nga gihatag sa Dios sa imong kanatong tanan kay adunay hukom ngay mo pag-aatubangon sumala sa imong binuhatan maayo man o dautan ug kun ang tao na kinabuhi diha sa pagkadautan hukman siya diha sa dautan ug ngadto siya paingon sa kalaglagan o kung ang tao na kinabuhi siya sa maayo hukuman siya sa maayo o paingon siya dinha sa ginharian bulahan ka igsoon kung nagapamati ka niningtak na bulahan ka kung nagapaminaw ka niningtak na kay nasayod ka karon nga human sa kamatayon adunay hukom sumala sa imong binuhatan maayo man o dautan ang pulong sa Dios nagtudlo ug nagpahinumdum kanunay nga ang tao hukman sumala sa imong binuhatan maayo man o dautan muna igsoon ayaw himo ang kawang ang pulong sa matag pulong nga imong madunggan niningtak na dawata ang pulong nga gikan sa Dios dili gikan kanamo kundi gikan sa Dios kay sumala pa sa iyang pulong sukad pa sa sinugdan so wala pa'y nabuhat bisan usa ang pulong diha na ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios ug ang pulong ng imong tao nga mao si Jesucristo matod pa sa iyong pulong mga igsoon ang tanan nga mudawat mo salig kaniya ang tanan nga mudawat dili lang diha pinaagi sa pagpamati ang tanan nga mudawat dili lang diha pinaagi sa imong pagtan-aw ang tanan nga mudawat ug mosalig kaniya gihatagap katungod nga mahimong anak sa Dios wala ka gihimong sa dinhi kalibutan aron mahimong kang anak sa Dios mga igsoon gihimo ka gihaguan ka sa Dios ipakamatyan ka ni Kristo Hesus aron nga makabaton ka og kaluwasan ug makapuyo
dito sa iyang kingharian. Maray purpose igsoon ano na doon natin gininawa matagad daw. Kay dilibuot ang Diyos nga mamatay mo sa katao nga mga ato lamang sa kalaglagan gihaguan ta sa Diyos. Siya ang tag-iya sa tanang butang atong ikinahanglan. Siya ang tag-iya sa tuwang gininhawa o usok. Siya ang tag-iya sa tuwang kinabuhi. Kaya niya pawion ang gininhawa nga imong nabatunan karon. Apan gihigugma ka sa Dios. Gihaguan o gihigugma ka sa Dios. Gusto niya nga makabaton ka ug kaluwasan ug makapuyo dito sa iyang gingharian. Mao nay purpose sa imong kinabuhi karon. Anong adunay gininhawa nga gihatag sa Dios kanimo aron imong pangandaman dinhi ning kalibutan samtang aduna pay kinabuhi nga imong nabatunan, imong pangandaman ang imong pag-atubang diha kang Kristo Jesus. Kay sumala pa sa iyong pulong imong nadunggan, hukman ka sumala sa atong binuhatan, maayo man o dautan. Dili kita hukman pinasikat sa relihiyon mga igsoon. Dili kita hukman pinasikat ni bisan kinsa. Hukman kita sumala sa atong binuhatan, maayo man o dautan. Hindi kalibutan. Apan ang tao, subok pamalandungon, ang tao, wala niya gihatagag bili sa iyang kinabuhi, nga adunay hukom nga iyang pag-aatubangon. Wala niya gihatagag bili sa iyang kinabuhi, nga adunay hukom nga iyang pag-aatubangon. Inighuman sa kamatayon pisikal. Musa igsoon, pasalamati ang Diyos sa imong kinabuhi. Ipasabot ka sa Diyos nga imong pangandaman ining kalibutan, imong kamatayon. Kay mo atubang ka sa Diyos. Mo atubang ta tagsa sa Diyos. Pamalandungan niya sa imong kaugalingon. Karon udawata ang pulong ining kahaponon. Ug ang Dios mga igsoon nagtudlo diya sa pagkinabuhi nga matarong aron iligitan niya hukman sa dautan nga pagkinabuhi. Ang Dios nagtudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong. Apan subok pamalandungon daghan tag makita. Daghan tag makita nga ang tao wala na isubay diya sa kabubuton sa Dios. Daghan tag nakita nga ang tao nagpadayon diya sa pagpakasala. Hinumdumi mga igsoon nga ni anhi si Kristo Jesus aron pagwagtang o pagpapa sa sala ni anhi si Kristo Jesus ug gipakamat yan ta kay aron kita makabaton ug kaluwasan. Ang kaluwasan nga gihatag sa Dios pinaagi ni Kristo Jesus ayaw himo ang kawhag. Kinabuhi ang iyang gibugti para nimo. Para magkinabuhi ka din ining kalibutan nga adunay kahadlok o pagtahod diya sa Dios. Ang Dios nagtubo ka nato sa pagkinabuhi nga matarong. Mo nay purpose sa Dios ay mga kinabuhi nga masayran nimo, masabtan nimo. Nga ang Dios nagtudlo kanimo sa pagkinabuhi ug matarong, dili sa pagkinabuhi nga dawatan. Kay matarong ang Ginoo, malipay siya sa mga buhat nga matarong, ug ang nagbuhat niini magpabilin diya sa iyang presensya. Salmo 11:7. Mao kana ang iyang pulong nga nagaingon, matarong ang Ginoo, malipay siya sa mga buhat nga matarong, ug ang nagbuhat niini magpabilin diha sa iyang presensya. Malipay ang Dios sa mga nagbuhat ug matarong. Hindi siya malipay sa mga nagbuhat ug dautan. Hindi siya malipay sa nagpakasala, apan masubok siya. Nga ang iyang ihaguan, iyang ipakamatyan, nagpadayon diha sa pagkinabuhi nga dautan. Ang impierno dili tagana sa mga tao nga nagpakasala. Ang impierno dili tagana sa mga tao nga nagpadayon diha sa dautan. Ang impierno di tagana alam diha sa yawa. Matod pa sa pulong mga igsoon.
Ayaw hatagi gigayon ang yawa. Ayaw hatagi gigayon ang yawa sa imong kinabuhi. Ninitag na kung nakadungog ka, o nakasabot ka sa pulong sa Dios nga imong nadunggan. Dawata si Kristo Jesus nga tinag-anay diya sa imong kinabuhi. Dili lamang karon, dili lamang ugma, kundi hangtod sa hangtod. Hangtod na kita mo atubang sa Dios. Diya kang Kristo Jesus. Dawata siya. Upaw ka na ang tuyo sa Diyos sa tuwang kinabuhi, mismo sa imong kinabuhi. Malipay siya sa mga tao nga nagbuhat og matarong, kay matarong ang Diyos, ug ang nagbuhat sa matarong magpabilin diha sa iyang presensya. Kay ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Kung dalan pa lang ang dautan, o ang pagkinabuhi dautan, kung dalan pa lang diha sa kinabuhi. Unsa karon ang paingnan sa tao, apan sabta paminawa nga ang pulong sa Dios nagingon, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Ang pagkadautan, dalan paingon sa kamatayon. Dili kamatayon pisikal, kay matod pa sa imong nadunggan, kinahanglan ang tao mamatay sa makausa. Apan ang ipasabot sa maong kamatayon espiritual nga mao ang kalaglagan. Bulahan kay igsuon nga nakabaton pagkakaroon og gininawa. Bulahan kay igsuon nga nakabaton kapakaroon og kusog. Tanawa ang ospital, adunay nagkinahanglan og hangin, adunay nagkinahanglan og ginanawa, apat ikaw karon adunay tarong nga gininhawa. Kay aduna pa'y katuyon ng Diyos sa imong kinabuhi. Dili siya buot o dili siya gusto nga mahiabot kaniana nga sitwasyon nga dili ka makasabot sa pulong sa Diyos. Ang buot sa Diyos sa imong kinabuhi nga musubay ka sa maong dalan paingon niya, dili dalan paingon sa kalaglagan. Ang pagkabatarong igsuon mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Ang pagkadautan, dalan paingon sa kamatayon. Panultihon 12:28. Mao ka na ang pulong na nagaingon. Kung dili tanan nagbuhat sa matarong adunay kahadlok ug pagtahon sa Dios, matud pa sa iyang pulong ang inyong pagkamatarong tapon lamang atubangan sa Dios nga buot pasabot di pakaaron inon nga matarong ug daghan hinuon ang nagbuhat ni ining panahon nga daw matarong. Apan nagbuhat lamang sa ingon kay aron kapasidunggan ang ilahang kaugalingon. Apan diha sa imong kinabuhi karon nga nakadungog, dinitag na ang pagkamatarong nga giingon sa Dios, nga gipasabot sa Dios, mao ang pagbaton ug kahadlok ug pagtahod diha kaniya. Mga igsoon, dawata ang pulong diya sa imong kinabuhi karon. Daghan ini panahon lang nga nagbuhat tuod sa matarong. Apan nagpasidungog lang sa ilahang kaugalingon. Busa si Kristo nag-ingon diha sa iyang pulong, diha atong adlaw, dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kundi dili kato lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atuwa sa langit. Mateo 7:21. Dili tanan diha atong adlaw, dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kundi kato lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atuwa sa langit. Kung wala ka nakatuman diya sa kabubuton sa amahan, hining kahapon na dawata ang pulong diya sa kawang kinabuhi. Aron makatuman ka sa kabubuton sa amahan nga tuwa sa langit ug sumala sa gingon sa kasulatan
Kung lisod maluwas ang tao matarong, unsa pa kaha ang wala mutuo sa Dios ug ang mga makasasala. Kung lisod kani maluwas ang matarong, unsa pa kaha ang dangatan sa mga wala mutuo sa Dios ug ang mga makasasala. Unang Pedro 4:8 mga igsoon. Kung lisod kani maluwas ang tao matarong, unsa pa kaha ang mga tao nga nagpadayon diha sa pagpakasala. Unsa ka lisod apan higugma ka sa Dios, kanang imong gininhawa, kanang imong kusog nga imong nabatunan karon ug sa matag adlaw, usa na kahigayunan nga gihatag sa Dios kanimo aron nga mosunod ug magbaton ka kahadlok ug pagtahod diha kaniya. Ug moingon ka na lang bali ay sa imong kaugalingon karon, Ginoo, dili na gayud ako nimo dawaton tungod sa akong pagkamakasasala. Inahinuon igsuon, Ginoo, pasayloa ako ug dawatan akong kinabuhi sa adlaw sa akong pagkatubang kanimo. Inahinuon igsuon, kung nakadiha na pabilin o nakadiha sa pagkinabuhi nga dawatan, dawaton ka sa Dios. O inahinuon, Ginoo, pasayloa ako. Dawata yung tao na akong kinabuhi sa adlaw sa akong pagkatubang kanimo. Ayaw ka walang paglaon igsuon. Ninigtag na kung nakasabot ka, kung nakadungog ka, usa na kay gayunan nga gihatag sa Dios kanimo. Usa na kay gayunan nga gihatag sa Dios kanimo sa matag adlaw. Busa biya igsuon sa daotang pagkinabuhi. Ayaw pabilin diha, ayaw magapos diha sa daotang pagkinabuhi, kay dili malipay ang Dios niya na. Maghilak siya, magtanaw siya gihaguan nga nagpakasala, kay mayaabon lang nato sa kalaglagan. Busa tungod sa iyang gugma gihatagan ta gininhawa matag adlaw. Kaya ang Diyos, anda mo pasaylo o mudawat sa tanan nga mo biya sa ilang pagkinabuhi nga dawatan o mualagad hinuon sa Diyos. Kaya ang iyang pulong nagsaad man. Isaya 1:18. Ngari ka mo magusay kita, bisan unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo, bisan pa kini katong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Kay sa tanang panahon, andam ako pagdawat sa mga taong masupilon na wala musubay sa dalan na matarong, kundi nagtuman hinuon sa ilang gusto. Isaya 65:2. Andam siya pagdawat sa mga kinabuhi. Surrender tanan diya sa Dios ug dawata ang mapagsanon diya sa mga kaugalingon si Kristo Jesus, kay siya ang uluwas kanimo, dili laing tao. Siya ang uluwas kanimo, dili ni bisan kinsa. Kay siya ang tag-iya sa imong gininawa, siya ang tag-iya sa imong kinabuhi, siya ang tag-iya sa tanang butang dinhi kalibutan nga atong gitinguha. Ninigabo ng mga igsuon, ulahan ka nga nagapaminaw, kay gipasaylo ka sa Diyos. Sa diha kang naliyupo ka sa Diyos, sa paghinulsol, o sa diha mabiyak ka, diha sa pagkinabuhin ni Dawatan. Ulahan ang nagapamati sa pulong sa Diyos. Kung katulamang mga igsuon, ayaw himo ang kawang ang mga pulong nga imong nadunggan nining tagnaa kung magampo kita. Ginoong Diyos na labing gamhanan sa tanan, Diyos nga tag-iya sa tanang butang nga among gikinahanglan, Diyos nga tag-iya sa gininhawa o kinabuhi nga among nabatunan. Lord God, nag-aaming dagampo ako diha kanimo Ginoong Diyos, nining kahapon na ang tanan nga nagapaminaw nga kadungog Ginoo, Diyos ka nga magapamuhat sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Let your Holy Spirit, O God, na magatudlo o magapahinugdog na ito kanila. Nga Diyos ka nga labaw sa tanan, o Diyos ka nga ilang giginahanglan, na mas labaw ba sa ilang giginahanglan. Lord God, salamat Ginoong Diyos, ang kaluwasan,
ilang maangkon, ug ilang mabatunan. Ug kining tanan Ginoo, among gihangyo ug ipasalamatan diha kanimo lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen.